Galing pa mga kang Rorobel Zaka. Sa mga ganon, sa kinabuhi. Ay, lagi ro, para. Mutimbaya lang ko sa mga naminaw karon. Labi na sa mga gasolinahan nga akong magian nga nakatune in sa MOR 101.1 ug ning inyong programang Nakakano sa buhi. Yunta. Ako rin si Edler. Usa ko ka PWD. Person with disability. Bata pa lang ko din akong makakita. Makaninag lang ko og anino. Apan dili ko kaklaro. Makanin ako kanino. Apan di po na ako maklaro. Wala. Yeah. Ako kumintin ako kumintin ba? Nagpuyo ko diri sa may skyline Dolanday. Motumog sa dili ako raw sa mubiyahe mag-jeep ko. Anak mang ginaginabuhi. Kaysa magkulong ko sa akong panimay, kay di ko kakita. Gano'n man nagbuta. Lami kaayo. Dili porket dili ko makakita. Sama. Dili na ko kinalapog nga ng akong kinabuhi. Kay baw pa mo kumo istorya. Wala nagtrabaho ko sa usa ka massage parlor. Sa Samlat Massage Parlor. Wa man tayo laing trabaho. Alangan na magpabasketballon ko ninyo. Padulol ko yung billiard. Apan diha ko eksperto Dolanday sa paghatag og relaxation sa mga tao nga puno og stress sa kinabuhi. Og diha na ko na-meet si Lovely. Bisag anino lang iya akong nakita apan naside ko nga guwapa kinibayhanan ni. Og din hina nagsugod. Ang tapdo, takong kinaboy. Cheche. Sige, pag-amping niya, ha? Nangagra ba kayo ka? Ngayon ra kayo ka, matukag agdaw, imo sakyan paturil. Pakutan na gidaan ng driver o konduktor kung asa siya muagi, ha? Okay, kuya. Boss! Piang ba na kung kabot, boss? Ay! Kung sa man ka nga ikaw may mahilot, ikaw pa na piang. Boss nga, gahiya po buko-buko itong ako customer ka niya. Kusog pra ba kayo mahagok? Di ba, puna boss, ang lingkod lang. Ito, pag yung laway siyang tiyan. Nahala, sige. Pahuway usa dito. Dili usa ko. Magulat. Magulat kong customer. Hoy! Hoy!
Boss, nalang ko na boss. Kasi kagandahan niya, boss. Boss, Dali, dali. Mura, di naman po kakakita. Tika-ati ka. Dali, dali. boss. Sa basa man na imong lubot. Di na ko nalabot, boss. Nang na ko na, boss. Sabon ko na hilapos, boss. Ang kasabon-sabon pa kaon sa mana. Katanan na sabon nga antay-dinggi. Ha? Sa may kulor Kung ang na-strike, sabon na. katulad di pula niya na ipan. Abay pa na ako, di kakaklaro. Niya nga naman kabalong. Di ma'am, papan man ako, boss. Boss. Sige. Pag na-customer dito sa room 5. Sa room 12 eh, room 12. Okay, boss. Ayaw, boss. Ang sanong. Tana ka ni boss. Tana, boss. Ayaw diya, kasilyas na. Diya kasi kamo. Dali, boss. Dali, boss. Sige na, lang ka dito. Yes. Hi. Magpamassage ko. Diri sa Kwan. Sa'yo pangalan ninyo ka Ma'am, welcome to Samlat Massage Parlor. Mampasamlat ka, ma'am. Magpamassage ko. Sige, ma'am. Dali, ma'am. Stress ko kayo. Asa mo plasta diri? Butam na ni G. Oy. Excuse me. Kasi pangalan ni mo? Ma'am, Edler day, ma'am. Idler. Hi, Idler. Ako na si Lovely. Ay, ma'am, kanang wala ra ba may available na kuan, ma'am? Wala may available na babae karon, ma'am? Pataka. Pataka naghikap ni Nam. Ma'am, sunod na lang, balik na lang, ma'am. Kaya wala may babae available ron. Kaya nag-call sila, ma'am. Kanang nag-home service sila. Naman to'y, kasi man itong babae dahil nga katong sa gawas tong Ay, balik na nilakaw. kasunog lawas. Nilakaw na, ma'am. Pretzel, pangalupit na yung pretzel. Ay, dili, ma'am. Layas sa officer na mo ito, ma'am. Marunong tiglayas. Kali magulalan mo, di mo ganahan mo dola ng mga ubal nga massage parlor. Oy, kay, di ko ganahan. Amo gani, ma'am. Dali na ka, ma'am. Ulaton sa nato. Mubalik itong babae na mo, ma'am. Sige, mahulat ko. Sabi niya, samlat massage parlor. Karo ka nung ani da. Pag ito naabot diri atong inyong kuhan, babae Idler. Ma'am Lovely, wala Sige, para bagyod, ma'am. Sige, tandas tasing. Ikaw na lang siguro, Vicky, magdali ko. Daka pa ma'am? magugulak ko ron. Ikaw na lang siguro may massage na ako. Ma'am, dili lang ko, ma'am. Kaya basig na yung Malaysia. Yung una-unaon, ma'am. Lain na ba kayo naman? Lalaki na ba ko, ma'am? Okay ra na. Basta, taro nga lang ng imong kuhan. Taro nga lang ng imong pagmasahe, ha? Sige, ma'am. Sure ka, ma'am? Ako na lang massage din mo, ma'am? Ikaw lalaki o matalaki. Sige, ma'am. Ato dito sa pinakaulahing ng kuhan, ma'am. Atong naitilon dito, ma'am. Huhinga lang to, ma'am. Sige. Kabalo lagi sa naitilon lagi nga. Ano na yung nagpatao na naman? Sige, Idler. Sunod ako, ma'am. Pag... Ikaw, ma'am. Depende ko sa imong hukason niya, ma'am. Nagdala naman ko danog kaning extra nga duster. Sige, ma'am. Basta na, ma'am. Okay na ka, ma'am. Plastar na ko, dali. Plastar na ko. Sige, ma'am. Talikod, ma'am. Dali, ma'am. Maragdagan mo kay kagpanuhot mo. Alam ko, pako, kaya ka mag-iwaswasan sa balay pa. Nalabunon dito na kang kayo. Mama, nailan na kasi mong... Pagdiyot ng mama. Ayaw na, abang. Mailan na kasi mong pamanit, mama. Dalaga pa kamamba niya. Gwapa pa jud ka. Ikaw ba? Ay, ko na Woody. Kukuryante jo kayo ka, Idler ba?
Kita mo siguro ni siya nga gwapa ko. Dili ko makakita, ma'am. Ay, bising to ka makakita ko, ma'am. Ni Piyong pamangani ko. Luchante juga kayo ba? Sige, tarungan na na yung pag-massage niya. Sige, ma'am. Daghanan ni mo panuot, ma'am. Ay. Kanila nga dagan niya ipanood ko di ay ko. Dili, ma'am. Labihan mo massage, oy. Iduot pa nagtaro na akong wanda. Kanang ako, dasa ako ano, kanang. Dasa ko pa ako. Iduot pa. Anak pa, ma'am. Anak pa, ma'am. Anak. Lagi akan na. Kaalam niya agad aning inani. Gano'n ko silang panood. Salamat ka kay Idler. Sige, idot pa. Dili, ma'am. Sorry, ma'am. Nasangit. Ikaw pa. Maldeto ka talaga pa. Sige. Magawa sila ko mapanood. Ano ba? Mamunutan ni mo, ma'am. Duli, uy. Ma'am, nanay nagkaingon ng gapa ka, ma'am? Ikaw ba? Pilyo juga ka. Uy, kadaghan. Kapila day kumingon nga gwapa ka, ma'am. Kadaghan na, uy, kadaghan na. Alam niyo, hindi mo kayo. Gawa sila. Pati lang. Mura sa panot. Agi din mo hilot, Idler, eh. Ano ba? Sige, ma'am. Ipiyong lang yung mga mata, ma'am, ha? Ipilang ang moment, ma'am, ha? Lagi. Labihan eh. Mapailasan ko, Idler. Ma'am Lovely, ikaw ni ma'am? Sa manay, may lain pa. Kahilot ka sa ka, ma'am? Magpahilot ko kayo, grabe kayo kung kano yung kano. Ma'am, hapon naman ka nakagilot, ma'am. Mabunog, baya po ka na. Ako, alam ko ganang alam ko kayo hard good. Sa man, ma'am? Hard or soft? Soft lang. Sige na. Sige, ma'am. Maguna lang ko dito, ha? Okay, ma'am. Ba? Sa paya na ma'am, tayo sa mama, akong dire lang sa taas yung mundugan ma'am, basig. Hawiri lang niya naman, basig kung siya mahikapan ako diyan. Okay. Basig unsay samlatan na to, samlat massage parlor ba ni? Uy. Ma'am. Asa man? Nakoy nahikapan si mundugan ma'am. Asa man? Nangadugmok man ni ma'am. Asa na dugmok? Ma'am, nagbildo nga nangadugmok ma'am. Kan ba ni ma'am? Broken hearted ka ma'am, no? Broken hearted yung kayo ko ba? Nadugmo kayo mo kasing-kasing ma'am, oh. Kaysa ma'am, ha? Namo ko'y face na rin ma'am, ato ni papitlan. Ikaw ba, maldito juga kayo ba? Ano ka pa inanagod? Amin mo talaga, nag-enjoy ba ako sa imong galang magmasas ka na ako kay, nalagay ko ikaw ba kay, malingaw, mawala dyan ako problema ni mo, Idler ba? Ano ba ma'am? Ito yung isa-isa ho ng papilitin mo kasing-kasing ma'am para mabuo ni pag-usap. Malipay biya dyan ko. Ngayon na nga lalaki. Uy, isa man yung nasa mong likod ma'am, kalunggo. Ano man? Nagubag man. Kaya na kalunggo, ikaw ba? Ay, pag inano eh. Alom na ko na buhay lang na kayo ng alom. Ano ba? Natagtiki, mangguro nito. Huwag na may duga. Ano ba, supo na kumaan. Uy, ikaw ba? Ayun ko pang inaanagod. Kami na ko nagkuhan na gubamela, ha? Daan pa. Masan Kaya naman naman, wala na naman kay. Wala na yung mata ko. Nag-subsub ang mata na. Salamat kay Edler. Ikaw ba?
unsa man na, ma'am? Tip, oh. Ayun naman mo yun, ma'am. Daloy, okay na 20 pesos, na bitaw na. Tadang! Magpamasas ko. Dayon lang ma'am, bilit sinilas. Ano si Idler? Si Idler na mo ipakita, ma'am. Okay, siya may akong siya may akong nag-maintain sa kuha magpamasas. Wala ba yan siya ron, ma'am? Dasay ginakaw ng importante. Asan siya niya Ako do? nila hilat, di mo, ma'am? Ha? Maayos na kumahilat, ha? Sus, kalamak ang tiguwa nga, eh. Ma'am, kaling akong laway, ma'am, wala na kay laing ihaplas. Akong laway lang. Power na kayo. Nong. Sunod na lang sila kumabalik diri, Nong. Ay, nakadiri, makalas-kalas pag ang oras. Ako rin bahala. Ako rin bahala sa'yo. Manyakis ko na ng tiguangan, eh. Di pa dilaw, bisag leader ka kita, wag sige. Mag-jack pa nila. Sige lang. Magawas lang sa ako. Ay, Toy, ikaw nalahilot, madam. Kaya medyo susi, malikot sa mira ni Bro Bugba. Hey, madam! Asa man eh? Ikaw, Manilo. Ayaw po takang hilam diya. Ikaw bataan ka, bataan ka pa. Ayaw po isalbuan din Madam? May pangalan niyo, madam? Ako din si Lovely. Sino na, pagdali na mo diya. Ano sige kuyong-kuyong sa ibang kanlo? Subi na mag-inging. Ay, nalita sa Idler, yawa ba si Idler? Madam, ako na lang may hirot, madam. Sus, kontro sa dito nga na Ang nila. kanala lang ba si Hitler? Maumaro mo na, Hitler. Ako, hustler. Gusto ko hustler pa ko. Ako naman, ako yung hirot niyo, madam. Gusto ka ng wailak tao? Sunod na, mabahit ka lang ako sunod mo. Susunod lang ako mabalik. Oh, saan man eh? Hi, Edler. Ma'am Lovely, ikaw na Ma'am Lovely? Ay, magpamasas gubi ka lang na. Sige, si Edler na lang, ha? Sige ma'am, sige, pisto na daan dito ma'am. Sis, lemon juga bread. Di ko kita ng bread. Kaya kung nakita ko ng bigyan yung taga ba? Salamat kay tawanan ka ganabot ka. Dili pa. Mabalik yun na sa kuhay mong suki. Sus, tago-tago lang ka ba? Tago-tago lang ka ba? Sorry, tamo ba? Yun na po nang initan akong customer. Sabihin na ninyo. Sige na. Tara, Idler. Una lang ko rin, ha? Kukura ko. Kana ma'am, okay na na ma'am? Biyagin mo yung Idler, eh. Kanya ko atay-atay, kanya atay-atay na ko sa wala pala pa, Kabalo ka, Idler, nagugoy problema. Usama ka na ma'am. Imotera, makay kumi. Okay na naman mo eh. O mo ko lang mistoryahan ko, Idler. Idler na minaw ka lang ko, Idler. Oh ma'am, di lang ko kita pero makadungog bang ko. Binuangan mo ko sa kong uyab, Idler. Ed lang ko tawag sa mga Ed. Mo ba? Pagkaway puangot po na natawhana eh. Igoran yun ikuha niya ang tanan na ko. Ikuha niya ako pagkababay. Kibiyaan ko sa aning-aning. May pamaning dili kompleto. Kahit panggaon pa kog maayo. Oh, ako Kalang naman, upan diha. Kompleto toon pero igual ko pala mas tamasan. Ako yun naman ma'am. May di ko mapangga ma'am.
Wala ko gusto yung mga Idler ba? Dili lang ma'am na nag-text ako ma'am. Nari cellphone butahan eh. Saan nag-text din mo? Textmate ako ma'am, taga Digos. Pero wala man may nagkauyaban niyo, text ra gud min. Ma'am, basahan daw siyang text ma'am. Ayaw, ikaw pabuta-buta ka pero adarit kang dako. Bakit ba kakayo Ma'am, Idler? sure kay nga na yung text ma'am. Like, Oo. ma'am, wait. Kung tao, gusto nyo na ako makalimtan. Ah, ma'am, tista ma'am, nag-text sa po si Ang mukha ng... Jane ma'am. Sana ma'am. Ano ka ba naman kasi Jane eh? Kailan ako ang tingog siyang text ma'am. Alas aka mo balik diri sa Cebu. Magato na kag Cebu? Okay, sir to, promo-flight, mangod to. Ikaw Idler, Wala namin nakita ma'am, kailangan mo kayo mag-go diri. Wala na po, mi. Munang ako, bakante kay ko. Pila Idler, oy, kanakay ko mga inala sa ni mo Idler ba kay? Kung wala ko problema ba kay? Kung bidyante ka, may video kami ilo, tipa silang uban diha. Ma'am, pero di man ta pwede ma'am. Ang ano, kayo kung ka nga dili pwede. Kung saragog ko ma'am, di ko kakita ma'am, unya. Kadagan mo, kadagag lalaki diya nga makakita nga, nung din hidyo ka skuha nga, usa lamang ka manghilot. Dili man ka malipay skuha ma'am. Pero sultiya takalay panultihon nga, buta ang gugma. Ang noon ma'am. Ikaw, naranasin mo ma'am, kung ganahan ka skuha. Idler, ganahan kayo ko ni mo Idler, kinawala nga ako problema yun ni mo Idler. Di na ko gusto mabalik ka to, lalaki ako ka. Pakyas kayo! Balo ka na ma'am, driver na yung laki ma'am no. Nga naman, Siyalan ka. ala sila pangalala to, lakot yung kay Kuwato ba? Pero ma'am, Lakot malipay. kayo ko to kayo na to yung sa deka. Ako siya kuhan, kipaluto to eh. Iguran siya kipaluto dito siya kuya mong kato atong babayog. Spaghetti. Daw yung pinayon niya, kibiyanan na yung ko. Ano ba? Ay, wala ka ako, di man kabiyaan ma'am. Pabalo ka, ma'am. Lovely na lang, lovely. Oo. Ako di ko magpinuwang ma'am. Pwede, pag binuha kayo, bagol ka. Ito, mututa ka pa. Sige, sige. Dili lovely ay. Basta, sure ka nga ako, di rin ako kakita. Ganahan kayo ko ni mo, Ano, di ko kakita, pero... Chat dili, mga pang gani. Edler, I like you, Edler. Ma'am, I like it to, ha? Ah. Lovely day. I like chopping.